Kanina. Tagbaw og si paabot nimo diri at bang silik asa na ka karon. Ingon ka mularga kas gawas. Wala lagi, sige panawag nimo, wa ka motubag. Ang ako lang bang nato karon sa social media, ang ako lang mo mari unta ka diri sa atbang silik kay nagpaabot nimo diri. Makita ko bang unsa jud ako tinuod akong bati para nimo. Ito mahal ta ka. Ako lang arion ko nimo diri sa atbang sa silik kay nagpaabot ay ko nimo diri. Pag unta ko nimo nga arion ko nimo og daghang salamat kanimo. Na ako karon sa social media dahil kay mutuol ba nga unsa jud akong gibati para nimo kay tungod na, mahal ta ka. Ang ako lang tagaan ko nimo higayon nga makahuna ka sa imong feelings diri nako kay tungod ako naigugma man ko nimo. Ako lang nga arion ko nimo diri at diri sa atbang sa Silik kay pulong pa nimo nga kung mo nimo nga malarga ka sa gawas, wala mo day, so nanawag ko nga may tagmari ka diri. Salamat kayo nga may ako nga tagaan ko nimo higayon nga imo na ko sugton para nimo. I love you. Reyna, naa ko idalit nimo nga kanta. Maghinaot unta ko mga para nimo ni kantaha. Kay tungod love ta ka. Ang kani kantaha nindot kini ang kanta ni si Ronnie Liang by Alipin. Ito na po ang kanta ko. Di ko man umamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Ayoko sa iba. Sa iyo ako ay hindi masasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa ka, ito ay di ringgin. Madalas man na parang aso at pusa giliw, sa piling mo ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko.